Kaya po tayo, Day. Aron klaro ko na madasa mga ayuda kay ingulag dagluwag kani kani ni adi ko karon kap kay ako man to sige kuyog-kuyog kap sa ayuda. Nalang ko si Ibabaw. Swerte rong adlaw. Wala lagi. Hapit na ko matagay si Gunaw na anak sa. Do. Ardo, hangad sa do. Tanawa sa Raymond Papa nga buutan. Unsa man ta? Nanatang, balik daw sunod, ika COVID-20 kay umay na ampil sa ayuda. Meter! Wah, gani may bongbong! Meter na! Mga gwapo nila. Sus ganahan niyo ka ng tambok. Oh, murag yung meter. Napakayutan nilang garing. Hindi ko maimpas. Aron maimpas ang talang. Oo, nagyan puntag. Lubian ni kay... Kadtong wa nakadawat sa ayuda. Ako na jud tumanon ang akong masaad. Nga kinahanglan madawat o nila ang matagtagsa nga usa ka bakid matag pamilya. Kaya po tayo, Day. Pagkapait karong panahon na, tuod na umigbay. Pero tungod sa COVID-19, na-lockdown tanan. Kung sana mo kaya mo kanon, kay ang giingong nila, kung kinsa to'y gamay bay, ipayuriti to sa maong ayuda. Uya kanya kung buhay dako man eh. Aha, tingani lang akong buhaton. Muadto ko sa ilang kakap, o kunya, akong ingnon siya na ang iyang lulo o akong lulo igsuon. Ala, okay na. Kay giingnon sa uban, kung doon kuno kasnuwag, lagnit ka, maapil sa ayuda. Aha, mauna ning buhaton ako. Aron klaro ko na madasa mga ayuda kay ingulag dagluwag kani kani luwag muadto ko sa ila ka kap umingon si kap pero nagdamag kag luwag ako ingnon na mao isulti sa uban kap kung magdagluwag mas dali ako makaapil sa mga ayuda. Wala mo na akong ingnon ako nagtuon si kap. Ahay, pagkapait baya sa among naguman karon. Grabe. Dili malalim ning sitwasyon na. Tungod aning COVID-19 nga nahitabo karon sa tibuok kalibutan. Paita baya. Luoy jud kayo ang mga kabus. Labi na katong mga napitakan sa ilang mga panginabuhian. Sama sa mga mangituhay, manginhasay, mamgalay, manimingay, mga driver sa tricycle, ug uban pang klase sa panginabuhian. Ang uban naglugaw-lugaw lang in taon. Aron mabuhi. Ayo! Oh, Ayo! sud lang. Ay, salamat! Ay! Kap, ni adi ko karon kap, kay ako man to sige kuyog-kuyog kap sa ayuda kap sa paglista sa mong puro kap. Ako to kap. Yun na, kinsa may pangani mo. Ako kap. Noon sa una, nung kakailan ako kaboy. Noon sa si Artemio na Makadani ang ako apelido kap. Aw, ikaw dito si Ako to. Artemio Makadani. Kadali yun mo kalimot kap. Ni aday ko kap kay ang akong asawa ni ingon siya na ikagaw kuno ta kap. Unsa? Nga na igagaw man ta oy. Ang angkap kay tungod sa atong lolo ug imong lolo. Igsuot nung sa kabday na wala ka kahibaw ka? Wala taon oy. Sa dali ba nimo makalimot ka niya? Amo ko kabawan agod. Igagaw ta ka poy. Mao bitaw ni anhi ko karon kap kay
akong gikuan og naaba ko sa lista. Mao ning lista ka? O mao ning lista sa ayuda. Mao din ang lista sa ayuda ka? May gani nga nakaabot pa ka kay karon taud-taud mo adto nang tato. Ako ni pas. Uy, imo na ipas ka? Oh, Mao ning lista ha? oh. Hala kap, uy. Mao ning imong gi-appeal kap na mao mo na mga tao na sigig daot nimo kap. Saba ka di oy. Na kaniya si Asyo ang apelido niya kap makasapot. Kini si Asyok makasapot kini. Oh, Unya ngano man di ay? niingon siya kapay na kani si kap musakay na kog tricycle. Ipliti 5. Mao na yang gingon. Mao na yung giingon kap. Napapagikap. Si kap ug moadto sa Granmon 5 gyapon ipliti. Ni gagawin tanan niya. Makasapot na nimo kap nya kana imo na ilista. Nya pila man yang agyan na niya? Akuan kap 180. 180. 180 yang agi sa binrayban nya ug mopliti kag 5. Samo. Us-us na yang kita kap. Magyaw-yaw pa siya nga gitagaan na nako sa bugas. Bugas niya Sa mga dilata. Nisakay man ka unsay labutan ng inatag nimo ina. Nisakay man ka dapat kuno na muhatag ka bultihan mo kay kapitan ka dagkoon mo hatag. Kay kapitan ba ka 5 di ka mauwawa na ka. Ay naiapeloy. Na, aban gani. Pinahara man gi librihan ng kapitan. Nya, lahi man na siya ka kay ang iyang income 180 man. Samot ka lang usa. Si Baludoy Makalagot iyang apelido. Makalagot. Perting lagot ka. Kani si Baludoy ka usa ni ka manginhasay. Nasay. Maka-income siya kuno Jess. Ang iyang income kap, nanaway na ni mo kap. Ano man? Pag-ingon siya, kana si kap. Maayo na si kap ug saad sa iyang project. Naunya. Niingon kuno ka kap na ang daan kuno sa wapa eleksyon, imo kunong Tyson. Itiles ba? Kay Tyson bitaw na ko. Ay, wa kuno kay klaro kap, nagdako ko nimong tiyan. Niingon siya na. Niingon lagi siya, imo na ilista. Ang tao Sus, na makalagot bitaw na ay. apelido na daan ka makalagot. Ayaw ginai-apil ka. Kung usa makasapot kay itong Asyok makasapot. Maunang mga apelido. Makasapot jud nga makalagot. Kanalang ka. Kanang usa may katulo Bida ka. ng tawhana ay. Kana si Patricio ka Ngano pa. nalista pa man ni sila dire. Nganong gilista. Kana si Patricio ka. Patricio. Oh, Patricio Makapungot. makapungot. Ha? Unsa iyang pangita ka na iyang gibutan di mangituhay. Sus, niingon siya kapay na si kapitan ba baga kay gnaw. Pero labutan niya ni mo ka na manghatag kuno kag bugas ka nalagong kag kuno kayo. Ningon siya na. Niingon siya na unsa wa. Wala oy puti man taon to oy. Oy, niingon siya kapay. Si ka naghatag usa kilo. Unya amo pang brasad. Wa jud ko igihatag bugas nga lagom. Na. Nga puti taon to. Puti, nga ito, ikay pasultihon, ya paglungag nila, ang lisod to, adto to skandil, ang itong, na, tinawag ka Kan ko. sa ba limuot kayo kay pasensya lang ka sa akong baya kay burnout ang good. Pero okay ra ka, importante na ma-appeal ko sa lista. Nakapagyut ka po, kani si Guryo Makasamot. Sus makasamot. Ngano man ini si Goryo makasamot? Niingon siya na ko kapay, na, ug di ko yapin ni Kap. Tanawon tarog makadaog nga. Kay kana si Diguryo Kap Makasamot, ang ilang sudaan na nakap, kaysa akong pagsubay, baboy yun. Ha? Baboy ang sudan? Saba ka di oy. Ikaudto baboy. Saan ka ni hapon? Nilataan naman no, nga imo na iapilista. Ang nga ilista Kap ako. Ay ko na taga-adlaw sa lamit sudan, taga-adto nimo. Pagkaadlaw na sa ikakap, di ka mao mo. Bana-bana ba? Psychology ba? Itanaw ang tao ba? Na, Tuod no? Tuod. Kay kapitan ka. Nagkaroon sila kwarta dahil lamit ang sudan Na, dahil. may kwarta. Di pariha na mo kay makakaumig lami kung nayayuda. At makunsa man akong bahay na koy. Kung bahay nimo, Makunsa lagi ako na akong bahay na wa. naalang tabang kanila pod. Nakap na unsa Dato man ka. Ato na ayuda ginakwarta man na. May nang makaon ng bayo wa kay kwarta. Unsa ba kakapoy? Oo, puday sa. Kani Kap. Di gini mo pagunahuna Kap. Kana siya Kap. Ayaw gina i-apil Kap. Mao bitaw Kap, naglagakog luwag, kay niingon sila, Kung saan man ang luwag nimo? naawa,
Ako gini gidadang luwag ka ko. Kap, tinawa ka. Oh, i-apel mo ka ba? Kay, Salamat yung kayo. nabay usa ka ba eh. Niingon ka, muragwa ko ka, kita siyangan. Niingon eh, kana ka ba eh. Ay lang, babay-babay ka mo. Tanaan ako nung kamot ka. Mura ko nung kagsandara. Dabiha ka. Wala ko kita siyangan. Ang dita to ang ay. Kinsa man pangana? Ay, wala lagi diha ka. Sa nakita na ko, ayaw na lang ka. Kay, Naingon siya na. oh, Tuloy ko siya nga, asa ni. ano ka. Kay, ingon siya, na, kapitan. Sus, makabungot. Kana ka, kana. Masakot, makalagot. Kana, ayaw ginay apil ka pa? Ha? Kana sila kap, ay ginay apil ka. Mas ako imong siguroon. No? Kay uba pa ko naabot imo balimbing kito sila ka pa. No, unsan. Sus, grabe siya. Diyo taning matawahan na dahil, no? Sige kap, di na lang ko magdugay kap. Kay kini yung bay kap. Salamat kayo, ha? Nago ka yung aircon kap? Ako ba, ang usa? Sa yung talaga, pag humor kang ay, sa'yo pahangin na, unsa ka kap. Uy, di din na. Ging na ka psychology ba? Tinalang ka na kayo huna. Sabak ka kaya. Nga na kap, ato sa ko ka pa. Sige, Basta salamat, ha? i-apila ko nga na, Artemio na maka. Tingyo na, makadani. Oh, makagani ka na. Kana ka pa? Ay, kaninti Sige, ka. sige. Ako'y magbuot kung kinsa ang angay na kong ilista. Kapit pa ang jud ko. Kanang duol sa akong luwag. Sama sa akong mga higala, ako mga parinti, ang ako mga igsuon, ang angay na kong ilista sa ayuda para sa magkakwarta sila. Nasa. Nagbuot pa akong dughan. Sige, linya, perting daghan ng tao. Nawagi ko mapais lista galing gitawag og sap. Sila maikog sa akong balay. Kung kayahay dito niya akong balay. Wagi tarong bongbong. Wagi ko mapais lista. Maing gumon. Ari na lang ko sa ibabaw. Swerte rong adlaw. Tuan na lagi. Hapit na ko matagay sigunaw na anang sat. Nagtuo kong mao na tong ngan sa listahan nga akong nabasa. Guryo di malas. Guryo malas man ko. Di tumawa ko angan. Saning pagkahimuntanga. Ako'y paglaom ning adlaw. Ano jud pa? Nagpaig mo gibutang dito sa interview treehouse mantugot na nada sa ayuda. Kasi pagtuon nimo pa tulo atong bay kay treehouse imong gibutang. Puno ari gana ni Tarzan nakatumpagon. Utang pa ko daag bugas. Sardinas. Siguro ta sardines. Spaghetti. Papaba, pakilit, pataas, tanang, aksyon. Pinagtuo ko nga na-apil ko listas ayuda. Manggid ay. Kamay bang gumon ning kaya. Utang pa ko. Tuba ako sa container. Ako untang himasay guli. Malas doktor mo na pala. O naman lang po ni pabayad akong mga utang. May bayang ilukso ani punuas kamunggay. Nang ning dawaton unsaon man. Sa amin tamanugay, di man malupad sa hangin. Sa amin ay bisip puslo ta. Do, Ardo, hangad sa do. Tanawa sa imong papa nga buutan. Unsa man ta? Do, paminaw ha. Na ako'y isugilo nimo do. Kabahin ni sa atong ipagahimuon do kung naay mo abot nga maningil sa atong utang. Atoan ang utang kay apil man kag kaon. Ako bra kag kaon. Ingna do kung naay maningil nga imong papa sigig ubo nagligid-ligid. Oh, Unya ingna ang maningil nga palit lang sunod tuig kay wa maapil mi sa ayuda. Wa mi kabayad. oh pa. Buutan man ka do no. Oh, Musugot mo kag sugoon. oh. Oh, ayaw kang pagkaliwat na ko do. Ayaw kay kang pagkaanak. Ano ba kanigay lang ng negoryo, no?
Subo ko sa kong lulagurin para maningil. Kaya pinagkintaan sa sayang lista. Ayo! Negoryo! Nagipaak na ko humigas ilang bagay. Negoryo! Ayo! Maningil ko! Hala! Naay naningil! Tamay ato ng natang. Naay mo. Papaguryo diha dong. Kay gisugo ko sa kong lulagurin. Kay 15 na ko ng taas siya. Iyahang listahan. Naay bugas dire. Naay sardinas. Ngutang ba siya ko sa container nga tuba. Maningil ko dong. Tawagay mong papaguryo dong. Lag. Uy, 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 uy. Ayun tayo mong papagriyo. Kristal, matakdan taon ta. Bisin virus na. Nabayad ko sa utang. Natang. Balik na sunod. Ika COVID-20 kay umin na ampil sa ayuda. Ayo! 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 Asam nilang meter, oy. Bidag nga, no. Wa man jud ko kakita. Unsa may ato? Diha, sir. Juan, nangita ko sa inyong meter. Asa man ni dapita? Meter! Wa, gani mi bongbong. Meter na! Oy, nakampat na niya akong lipstick. Oy, mura mag-imburnal. Huwag lagi sudan na to, anido. Ulay. Dakod si ko anay ron. Wala, kagwapa ba ning bayuta, oy? Dako lang kay tiyan. So, kay, ngayon na itong buhaton na ni ato ba kaning tulison? Or, ato ning isugbag, hindi may suglod. Ang mga gwapo nila. Sus, ganahan niyo ka ng tambok. Oh, mura yung pite. Hoy, unsa na, kahoy o pamuting kahoy? Hoy, nagplano mo na mo tulis na ko. Apil pa ba ko sa ayuda? Kamu, wa mo na kapit? Uy, ganong mapil gud taon ka na ade kay anak. Hoy, excuse me. Naantaong ko yung anak mo, si Sarian panggani ko. Sige na, pagdali na ko kay tagalan tamog barato kung makadawat ko ha. Kamu ha, magdali. Di ko. Sama niya akong tinda. Oy, gamay naman kayo. Mahalinan ba baka ako ani? Ayo! Oy! Ay! Ma'am, kanang apil ko sa ayuda. Niya karon, one apam ko ipalit. Mangutang sa ko. Ubay-ubay ba nang utangon ako pero bayran man ti kay kaabot sa ayuda. Unsa pa niyang tindahan, oy? Day, unsa man tayo mong utangon? Ay, salamat na dahil nagikaw sa dugay panahon. Ma'am, kuan ma'am, ako utangon, noodles, namoy napkin. La, maoro na ba akong tinda kay gihurot ko utang. Mao ba? Pero mangutang ba yapog ko? Sige, pangutang na basta. Bayad ha. Oy, apil man ko sa ayuda, ma'am, pero di kita mo pasagdan o biyaan. Kay makadawat ko sa ayuda, bayaran kita tanan. Nanggureng ang akong utangon para sundaan gis udto para buntag, ikaudto, ikahapon, noodles, sardinas, or biplop, or napamay napkin. La, kadaghan ba ito yung mong utangon? Oy, napkin! Wa may napkin! Banid raman na! Na, goreng, na unsay pagtuo sa napkin ako ay mo banid, unsay pagtuo na ko na samad. Unsa man ni siya, oy, bayran lagi tika karong maabot na ayuda kay naa ako sa lista number 1 sa baluta. Ala nga naman ko na apil, oy, na sa unang pagbayan ni ng goreng ay na nangutan ba ko pampers o ang napkin nun sa nanay. Ala na po yung mong bahay ba oh. Sa utang, ako na yung magbutil na lang ko. Napakayutan ni ng garing. Hindi ko maimpas. Aron maimpas ang talan. Kao lang puntag. Lubian ni kay pumata mapis ayuda. Pun. Wala swerte. Lubi lang yapon.
mangin natagak. Ay. Musta naman ka kadtong nakadawat sa ayuda sa wala nakadawat? Hinoon kadtong wa nakadawat, abangan gyapon to nako sila aron dili ko nila mahayon. Ayo, Oh, so lang. musot ko kap. Salamat ka sa bangko na imong gipalingkod kap ha. Ni anhi ko kap. Ni anhi ko kap kay tungod sa likramo sa uban ka. Na niingon sila kap na dako kuno kong bay ba nakadawat ko. Nya nay gamay na ubay huyop na ikuwang matumpag wa sila kadawat ka. Luoy pag yung katong tao ka. Nakita na ko, nagkurog-kurog. Kurog-kurog. Oh, sama ka daw. Wa, pag yun siya naka-apil sa ayuda ka, poy. Perting luuya ka. Unya ka. Ang katong akong nahatagan sa ayuda ka, akong gikumpra sa Grand Mall. Maulagi ka. Ug akong gipost sa akong cellphone, sa akong Facebook at ba? Di Facebook na Facebook na ko ka. Daghanang comment ka. Ya, unsa man lang ma-comments. Mubasa ka di. Atong sa- kasahon ka pa? Basahon ni. Ha, ha, ha. Oh. Hala. Naihala ka. Kaon di mo ayo. Undang mo gunyo. Kay kamura may nakadawat sa maong ayuda. Sus, paita ka. Napagi ka doon kumit ka. Ningon ka pa na. Ha, pagkapait niining panahuna. Na panahuna na wa mi nakadawat. So una, nagsigi mi og kaon. Sige kuno kaon ka. O karon, magsigi ginaw. Wap-up kuno'y kaon. Ya, nagpapagi ka po. Naingon pagi ka pa ay. Nadire, hala, nay hala. Ay, yahay gikaib mo. Kay doon mo gluwag. Kay dali ragyud mo makadawat sa ayuda. Grabe Nakonsensya ka pa. ma-comments sila no. Grabe gikap. Hinoon sa akong pasabot kap na siguro makapig ko kay kwarta na ginanakon sa makakap. Nya, ikaw ka nagmahay ka? Unsa? Na, konsensya ka ba na imo ko gipaapil? Na, ingon bitaw ko nimo. Kagoy na kaingon Artemio makadani. Nadani jud ko nimo. Kwarta ka na ka Katong mga imong gipatangtang sa lista. Ikay na kaingon luoy kay to sila. Luoy na kayo ilang sitwasyon na ron. Kay mo magipatangtang sa lista. Ganahan ka na inong ka 5 rin mo iplete. Ganahan ka. Adi, uwa po ko eh. Oh, kana nakapaos na ka nakaroon ka. Ano na naigayon na? Tapos sa? Ano, Di ko dali mawawan to eh. balimbing kina sila ka. Sige ka pa. Sige. Di lang ko magdugay kay mukhaon ko. Bago na pa may sobra ako sa nipalit sa ka. Ayaw lang magsudano. Ay kapla. Doon lagi ko sluwag no sa makakapoy. Awa jud aning Artemio makadani na. Dani jud ko aning tawhan na. Luoy kayo to yung iputangtang sa lista. Kadtong wa nakadawat sa ayuda. Ako na jud tumanon ang akong masaad. Nga kinahanglan madawat to nila ang matagtagsa nga usa ka bakid patag pamilya. Sus kini jud si Artemio makadani. Nadani jud ko atong tawhana. Makalagot kayo tawhana. Nadani lang jud ko. Dagang salamat kini yung mga guys na nanaw mo diha. Di alam mos baya kay kami na baya pud mi. Kami dire. Kunya ra daplin sa ta. Hello guys. Oh, mayong sige, salamat dai ninyo sa inyong pagtan-aw sa mong silida sa ayuda. No, nindot kayo, di ba guys? Yes. Oh. So kasamtangan sana mong gihunong ang among tipping apan magpadayon kini. O salamat sa iyong padayon sa pagsuporta Suporta sa yun. among gihimo nga
ang makalingaw nga salida alang ninyong tanan. Yay! Ilang na sila rin nalingaw, nalingaw po mi oy. Yay! Daghan kay na mong buhaton unsay porma sa mong naong, unsay mabuaya, unsay wami kasabot sa mong naong, pero ang gusto na mo na malingaw gimong tanan, no? Ikaw nalingaw ka, bro. Oh, nalingaw kay brother kay bisan sa mga atong mga kaigsunan nga naa sila sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay nga aron dili sila maabtan sa maong kalay. Yes. Tan-aw lang sila sa among gihimo nga TV show nga makalingaw o bisan pa sa mga kagulanan nga atong mga nasinati karong panahon na karon. O ato lang gyapon ay salig sa Ginoo ang Yes, ang tanan. pagsalig lagi sa Ginoo. Di lang ingon na nagsalig ka kay nay virus. Yes. Oh, no? Ang atong pagsalig, iba, Rex, atong kapitan. Kapitas barangay, oh. Kuha ni siya, Presidentes Kapilya. Ay. No, smiling kaya. Atong pagpakan, atong kapitan. Ayaw, okay. Pagpakan pa si Masuko ba? Ah. Mo na siya. Ang ato lang buhaton na atong pagsalig Ginoo. Padayon kita niya, ang atong buhaton na kanang naanggya puntang mga pag-ampo, no? Yes. Hindi lang yun na mag-ampo raw na yung mga trahedya ba, di ba guys? Oh, Okay, once again, salamat kayo na mutan-aw mo sa among channel, no? Among channel mga higala, mga guys, ni kami ang Nisi TV! Yay! Please Please like please. and subscribe. Thank you.